Ala guys, maghingo ko na ko ni PCU din lagi ba. Di naman ka maklaro og di ka ang ide oh. Ay, ko isang kamot. Wala 20. This kind of work is kuan kanang kawanggawa. Kawanggawa. Kawanggawa ko to. Yan. Lilinisin ko, puputulin ko yung mga kuko niya. Nanugo si Janahe nga. Paputlan ko nung ijang kuko. Yan. Uy, yung sa Indonesia. Grabe pinili naman kuko siya. Papas ka dyan. Ingna kog agay ha, og kitang ka. Ha? Ito bukal-bukal natin sa ilong natin. Lunoris sa to. Hindi saan man eh. Lugas. Awa ko ray lunod. Ha? Sigarilyo. Ang sigarilyo ah. Medyo mabuti. Buwa dyan mo, green ra. Tagpila na. 5. Pila? Buka buo? Hala kawan na ni mo tapi. Ha? Wala ni mo tapi. Kumanitakan. Say. Pula-pula ka. Pisyo? Kagalon ha? Yan. Ay. Kagalon. Uy, bos, amo manager, kapitan, general, engineer, mayor. Makuha, gawa ha ah. Kala si Mokel, ya Kel. Oh. Pero magpadyakon. Kato rapis yo. Ay birahe. Agway pa yun. Mauna. Ay, matag-asam na kuko. Mang manicure ko. Wa ko'y lamok na ka. Ay, nasa saan? Pampa kasi yun. Sabi ito. Tine. Salamat bro. Manicurista na ko ron. Sigarilyo pa dahil, sigarilyo. Guys, ako. Wawa. Itong start. Asin. Wa may cornstarch. Wa, te. Oy, asin na laman. Pila. Pila ng 1 kilo dahil. Pila ni 1 kilo te? Jess? Ay pila 1 kilo te? Yaman. Asin. Tuha ka kuan. Para dito ya. Ay ako lang yung lighter. Hindi, so ano mahog manok. Sa kalain. Start na ito ba? Arang gawin yung kuko. Kailangan ko.
Okay. Water, I want 500. Ah, tulong kilong 1,000, at tulong kilong kulay, ug asin 1 kilo. Unsa tay minute? Tulo ka. 1,000. Diyan, tulong ka kulay. Pinsina. Ito last. Diyan, 1 kilong asin. Wala mo si. Na isa. Pila kasi garilyo na yan, isa? Isa po kamay ba? Wala ginibiklab. 20 biklab, may tipuwa, be. May tipuwa. Kung ini biklab, man puwa mo nga, di may tema. Puwa ang be. Ikaw sila. Dali, unta ka na hanga. Dara ah. Sila ng kondite. Colgate Oxo. Itong go daya. Imong tiil papilan pod. Ha? Jesus gahi man kadyo na. Halaga jud. Magtukod na lamang kog parlor ani. Ano, siguro bumika ka naman. Nalubo sa ganahon ang milk cutter man kung ganyan si gana. Milk cutter. Wasip ka dyan yun eh. Ano po ito. Oh, ano yung lagi eh, milk cutter ko. Milk cutter ko. Nga na siya. Arang gazeta. Mana? Buat palung. Ang sama day imong gipang hilam-hilam nga arang maning imong kuko kabulingit. Ha? Uy. Ang sa imong gipang hilam-hilam. Syo. Oh, syo. Syo. Ang sa imong gipang hilam-hilam ba? Na labi na ni oh. Sus.
Dagan ka na. Saan na bigla. Hindi, gas lagi ni. Ano sa kamaw ka ni kuya? Ano pong pahinayan? Ako be, ako. Hindi, gas na mag-isang ka ni. Nahubas na? So, man, hinayan ba mo di mo dukot? Uma naman. Kung ko lang tingin ani be. Mana mada oh boy. Kanang pahumok. Nay mga bras bato init kaya gani. Di ah. Kuha ay atong bras ari isa milin kay andam ko. Kuan sa mga bras na sabon og Dali. Sa. Are be. Wala ni tag-idan sa liman. Nilayas ng tag-idan ni. Sana. Sabon og sabon ra kuan. Mga padaman pa humo. Practice og manicure look. Atong pikas kay pahumukan sa na. Dami lagi na imong bandi yun. Angay ano na yun. Inaog siya na. Naog ari imo. Ano ba? Ano nga? Kali na eh. Pakai mo. Lumalot. Sigarilyo, upat may tipito. Green na ako kuha. Sige.
Lapuan, mga tubig. Ang sama? Pabili nga to. Madam ka pa. Ay bro. May bro, kumo ni. Tayo ni usa o ag sobra. Cigarette. Lily Club. Red. Ha? Why you big club bro? May tea. Bilang tayo ni Te? 25. Yeah, 25. Bukod. So naglapad ko ni bro. Bro, naglapad ko ni. May tikuha na lang ito, no? Yes, ma'am. Ingog, agay, ugma. Kuan ha? Samad? Asa ang gusto ko? Nugo man. Samad. Kumuhingo, kumaningon. Magpahingo ko. Sikat. Tanawa sa amin, ninong nihubas na ba? Grabe mo. Buka. Baka sa atin. Gasan teh? Ha? Yung gasan? Pero mo. Agak kajum. Sus. Sapa.
piko. Biyari may. Balik. Piko black eh. Wa. Dili mo ko. Kasi mo dahil. Dito 28. Sukle. Pila. 18, 32. Ikas. Isa sana natag sunod pinday. Ano sa ka kay Be, tanaw tas imong kuko. Li. Nahinlo na jud pod. Nahinlo. Lagi nahinlo na jud pod isang kuko. Anja na mugbo na pod arang manang tag-asa pikas. Na humana. Apil tiil, tanaw ako sa tiil be. Tung tiil. Butang ng chinilas. Agkuko ra pod. Na magbo na. Bisag wa mag-adyo kay agpikas. Agatang nail cutter wa. Thank you. Thank you. Yo. Ay, thank you.